bugnaw na pool o pangmasa na presyo ay di ara. Diri lang sa Toril, Purok 3, Mulig, Davao City. Kung gusto nyo may balaan, tara ubanikon ninyo kay atong tiradahon. Let's go! Wala po po kayo. Mao kini ang Bata Family Pool. It's full and refreshing kayo diri kay tungod sa ilahang flowing water na makaingon jud ka hastang bugnawa silang tubig. Na sure kaayo na ma-enjoy kaayo mo diri. It's very accessible lang kayo ni adto. Kay tungod kung padulong kag Darcis, aw makita dayon nimo ni sa dalan. Naay nakabutang nga signage na pawala ug diha na makita dayon nimo ang Ambata Family Pool. Mo kini ang updated rates nila. Sa entrance pa lang sulit na. Ang nakaayos pa jud, pwede pa jud nimo ipa-exclusive sa presyong 2,500 kung detour. Pag overnight pod 3,000 lang. Yes, barato pod ang ilang pasilungan. Kung long cottage 250, pag nipa 200 pesos, pag umbrella 50 pesos lang. Sulit, sulit kaayo. Pwede po din nyo bisitahon ilang Facebook page. Gibutang na ko sa screen para ma-detail kung napamoy laing pangutana. So unsa pa nyo dugayon, arat na diri sa Ambata Family Pool. Let's go!